Sige, sige. So, kung sa pilang gipamatin nimo, Kuan, gawas ani katol-katol. kuan, diabetes. Dito ka taas. 9.9. 9.9. Dati mo po na-apply sa Mindanao Star. Kaya, moro tayo kami po. Diabetes. O ba? 9.9. O, Kani katol-katol, sugar, pasmo. Unsa may paminaw nimo? murag mo mail po eh. May paminaw. Ano na kayo magapasmo sa kusog? Dahil po sa una, Kailan nagapasmo sa kusog? nagpahilot po ko. Tapos Manila sa una. O tapos, Na kuan, kay kuan mo po. 5 ka adlaw ako ka parok. Kay buhay kusog. Matong niato ko mga hilot. May ganit daw nagali kay kumiti daw ang dugo. But, ito mga 5 ka adlaw ko. Di ka ba daw? Nagtatwa na. Ang hilot na niya. Kung nakatingdog ko. Ayaw po. Ibalik na ito ko. Drive pero dili na yun. Nagabasa di kayo ni Kuli. Kuan, kanang magbiyahe may gutag tubig ka raw paingon Manila. Layo man na nya, kung ko'y pera to. Nya abot mo sa tubigan kay bukid kayo nang sa bila nang bukid sa bila. Kuman ana. Sa tubig ko. Dan mo kung dikit. Basta mo ko kay ang stick. Pero kanang, Bugnaw kayo. kanang muli ka ba? Wala na trabaho, muli ka. Ang masa, maghabat, mamunas, maligo. Usahay kay pareha ng magka kuan ni na kami sa lublokan na say. Pero karon, Oh, kay usahay labaman ko kung wala pa siya kung ubas ko plato ni uli. Kay hindi pwede kung ano. sayo ko kay kuno mo sige ka ni ugma. Malanganin ko sa trabaho sa balay. Hindi mo masa ko sa ay. Gumasa ko say mabasa ko ni tubig kay kalangitan mi mag biyahe. Wasing Mahago tayo sa dili, hindi ta pwede magbasa. lagi. Udto, hapon, gabi, kanang magmasa, habat, punas, lugo. Ang tawag na niya pas mo sa kusog. Amoy po'y amoy po'y, magpurog, mangalay, maban. Manugin, parang pinamo. Naman, hunong. Ang kuyo, yung kusog medyo kayo, hindi na. Ito pa ito yun. Kanang magwasing ko, mana magwasing. Minhot ni. Wasing ko mana magwasing tra. Minhot ni. Mabasak ka lagi. Pero karon, wala ka magbasa. Wala na. Ano mo siya? Wala na kayo. Hindi, wala na yun. Nagkahapon, wala na. Yahugaw. Nakuha na ko ng white. White na yung gamit ako. Sige, sige. Wala lain. Wala na. Hawak, ikot, okay na. Kura, natural lang yung sakit ko tayo. May mga panahon. Sige, sige. Ako na lang mangita suban. Yung mga panungot. Dahil kinakitaan ko naman, no? Lagi, salamat po po. Oo. Nanaat ko pa sa mga barangay. Oo. Anong nagwa ko mo ito, dahil? Nagplano yun may daan. Oo. Nagplano yun may ako. Pero wala po tumukanta kung anak ni po may mga to. Pero nagplano yun may. Kaya, kalas-kalas yung gasolina, yung matutaw dito. Kung service ganun nga pating mahalag yung pangain ako. Yung man, mahal sa mukanta na kung anak, ato rin ang masawa. Tara! Wala, malang daw. Support good. Support kami gina sa win or lose gina mo. Ano mo may Pero kalipay. malipay naman ka sa kuwan. Anak mo na sila. Depende rin mo sigurado god. Anak mo. Hindi ka mauyo na nuwa na. Pilde juga dia. Anak. Sige. Asa ka itong balay naman sir? Sa Kapok. Barangay Kapok. Barangay Kapo. Matanaw. Asa ito mo na? Dili mo na dito. San Miguel, asa mangga. Mangga. Ang kami, sa Kamangga, ko natin, pero ng balay na ko. Ay, may buntag mga... Tapos ang taga mangga. So, Kapok juga. Oh, Kapok. Kamu na puyo. Mm. Yan ato mo dito. O na. Naama di akong pamilya sa Mangga. Dihapod mi. Taga Mangga. dihapod mi. Agad-agad, yung Mangga. Sa mangga. Dihapod mi na tao. Kapok ni Malvin. Balay. Sige, sige. Shout out sa mga silingan sa Barangay Mangga. Shout out, Diva sa Boys. Kamangga nga na Amerikang Eric Kilot sa Tigos. Nakita na gyan. Kita rin ako. Basta dili ako ha. Maugyot. Namawagin. Wala lang shout out. Wala. Yung asawa. Asawa na aman rin. Shout out kaya po niya. Salamat po sa asawa. Oh. Iya, ibanan.
Sa totsin mong kwan yung pista. Tatawag ko sa pista sa Mangga, karong umabot 16. 16? Oh, Kinsin. Pinsin mo lagi ang kalingawan. 15. Ilang 15 ang kapitan, 15 nila. Kay 15 mo ginagato na. Di usab mo pare. Di Pero ang inyong kalingawan na 15. Oh, 15 tanan. 15 tanan, pagkaugma, Pista. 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 Mm. Yung sa may kaon diya. Ay, bisa asa? 15 di size. Di 16. size. 15, pwede po ginaas ang kapitan. Ilang kapitan. Ang uban, 15 yun magkikay po. Minun, kadadlaw magigay, kaya di po kakaog, di po magigay. Amo po. Sige, wala na. Yung mga pare, diya. Wala ito kong mga pare. Natapugan mo to. Wala Oh, kong driver. Mare. Wala yung mare. Away, mare. May papukin na po yung mare. Ah. O di kayo kugos-kugos. Dito, sige, shout out po sa mga taga Barangay Mangga. Matanaw, Davao del Sur. God bless po sa taga Barangay Mangga. Happy Fiesta, nakapit na. Si Sir, ni-dool din sa ko, kay nailhan daw ko niya dito, nakasuroy ko. Ni Dool, first ni Dool. Na itong paglakaw. Ako ni Dool nga. Kanila daw, buyag daw ni Sir. Sige, tanaw na to. Alam, shout out po, Barangay Mangga, Matanaw, Davao del Sur. God bless po sa inyo, ha? Wow! Si Sir rin. Abangan na ito nga mamayo yan sa pamatis mo sa siyempre na ba na sa pag-campus mo, o tanang ka magdungol sa kuya dari manikamot ka. Manikamot kung mamayon ko ito sa kumay mo, dahil tayo kayo natin pinapamatis ko. So siyempre, sa karoon lang nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Ayan, so magsugod ako guys, shout out po, Barangay Mangga, Matanaw, Davao del Sur. Sige, hindi tayo masisay sa bulog. Itanggal ko na sa kusing-kusing ito, matanggal. Sige. Katulugon, kamahang kapag sa dito, katulugon. Asa ka nga abroad, ma'am? Saudi. Saudi. Saudi Arabia. Asa nga Saudi? Sa King Fahad, Yung bahat. Medical City. Ako sa Riyadh. Sa Riyadh. Saudi Riyadh. Dito ko. Riyadh dito sa una. Riyadh, bukas na. Hanap sa Riyadh. Sa certificate Layo. na mga pana. Ibang mga Dool ko sa bata. bata. Dool. Nindot itong dool kay dali ra kayong pamalingki. Indot dito, nalakay kwarta. Huwag kay kwarta, maglaway, yung gaspaliton. Government, ang namin sa Filipino Post Bata. Sa kwan. Riyadh. Dagamang Pilipino po dito. Okay na ka na? Lamig kayong abroad, eh. Lami oy kay naay kwarta baka na bulan. Kada bulan, sigurado yung kwarta. Mao jud. Isang matarong kang dili trabaho na kwarta. Yun. Dire, hindi ka magtarong. Wa di kwarta. Football nyo. Dito dyan ko nagahilot. Aliyan. Dili, dili. Tabot. Una, tabok. Ha? Tabok, tabok. Ako niya tabok, kung saan tuwi ka? 2012 to 10. Naabot ko sa tabok, 3 months lang. Bata ka. Nakatabok ko. Nakabalo ka, history sa tabok. Wala. Ang history sa tabok, kanang tabok, kung nakakuha mo sa Bible, muna gilot siya nila Moises. Borders sa mga gutot. Kata di ba ni tabok sila? Muna tabok. Amo nang hingalog tabok. KC tabok. Saudi na siya kung tabok lang. Sana little city ron dito. Isa ko dito nga naka-project. Pero 3 months lang hawa na ko dito. Mali na ayaw naman. Nabuhat sila little city of tabok. Anang butang nila. Dito jud ka naghilotay. Dito, gilot ko dito sa tabok. Tulugan mo, mag-inom sa kape mo.
9:30. Hindi mo trabaho dito po. Ako. Driver. Trailer. Pero tingin pabok na taas ng dalan. Tapos kayo pa di mo liyok. Ako nang hiwi ba? Ano ko yun? Ano ko lang mo? Ano ba hiwi? Pumboy man ito. Ito. Dito siya greasing na to. Ito. Ha? Nagtuo po ko nga amuan ni katong last nga ni Dool. Sakit mo to ni. Ya kini magplano pa man. Ang plano man ni nabot. Lugar ang plano. Nagtuo ko ba nga katong last nga ni Dool sa mga. Nailas ko siya. Ikaw? Domingo ram ko na. Daghan good kay. So kuan na biya ka no. Vlogger na biya ka. Vlogger like. Sige lang. Makuha na ni Lolo Mates. Di, makuha na ka. Daghan naman subscribe ni mo. Tara. Ano sa kalas na hilok? Okay na ay. Apil si Kondi sa manggamang sinigla. Katay ng dati. Hindi na matyan atong babi. Hindi na matyan ato. Wanda, bago magkanta-kanta, pagkauman naman, sisipin tao ko. Birthday niya. Agoy. Itong kaon niya, sabay inom. Yeah. Kasang inom daw niya, grabing kaon niya. Hindi, Libre man, no? Diba, di kala digos na, digos to. Sakal tinduguan na ba? Bukal mo itong ber. Uyo, piyan ng beer. Pilar. Bilang ko dyan. bilang, Bilang. si kantag macho. Bilang, yung tagkanta. Imo ang uncle to si Juan, kapitan? Oh, Uncle? oy ano ko. Uyuan dyan? Uyuan din yung si kapitan. Kapitan. Uyo ka. Ay katong. Oh, kapitan. Mo rin yung ano ko. Di ba kapitan mo sa dito? Oh, katong. Kagawan sa Wala pildi-pildi. Matod pa itong isa. Isa man mo kontra ka mga time man ang doon. Magsakit mo ba? Pinuang. Halos pagkaliwat ko na mo kaya. Wa ang istorya mo na. Ay nalang kontra. Kaya mo nga po. Huwag po mo kontra god. Magsakit ka. Nay, May awa po ninyo ninyo. kagwanta. Dili oy. Halos kaliwat man. Alam, pinuang po na. Ay. Sa habang utanan kada kontra. Magsakit. Ang kontra na pa mas. Kahit na lang tumusukol. Asa magsisyon, asa kapitan, papalit na nambal. Wala din sa barangay. Sa buka yun.
Asa mo mag-gitron? Nami antuon sa hospital niya. Ay, kita. Ano naman? Nasi agaw na obrahan. Pinansa? Pintik. Appendix. Pintik daw. Asa mo na yung paminaw din? Sakit daw. Nagtingara mo may gahapon. Nya na kay ko unong nakabalo pa lang tangan ana siya appendicitis kay pag-atong gidala diri. Pagkirahanan do siya karon alauna. Na schedule na siya. Tambal. Mayumag. Mayumag gusto. Mo gali no Anak kinakabasa. sa mga bato-bato. Nabasahan ba yan ako no nga na Gusto to anak ron. Pag di ta gusto. Hindi ako ba di try sa ano? Oo man. Try lang. Wala ba? Oo. Ana lang gud. Kung sa'yo, di ba taon dili man po na mamatay ko dito. Mao man. Kamitaan siya na ito pamagin na. Magaan-gaan ba? Dili Basin na ba? mabukatan. Ano? Sus, kadaghan ka ng mga mayuma. Daghan kong nasiba na ba? Gani no. Nya na kay ko gani ha diri o kuno maon. Bunay pag-ato